back to my vlog. For today's video, ana ako sa balay nila. Florando. Say hi! So karon, among buhaton is mga on may og exotic fruit. Exotic na siya, uy. Chamanday na. Pareha ng dragon fruit, di ba? Pareha ng santol, lahibyan na siya. Okay, unsa ni siya? Dadadan! Surprise! Dadan! You know what is this? Unsa ni Jade? It's cacao. Cacao. Our main dish of chocolate. So, karon, dugay na good ni siya nag-request ani. Siguro mga pila ka years ni Jade, wala ka kakao na ni. Roughly like 7 years. Hulugo, grabe 7 years. Apit na mag-decade. So karon, let's show unsa iyang kan. Mura gid siya kakao. So, here we go. Hi! So karon, here we go. Sa mga wala kaila, mo ni siya si Ate Jade. So kanay mo ni siyang kakao. Like, nerve! What? Sigon saan ni siya pagkuan. Sorry guys, I'm not an artist. Ala. Ugly na siya. Oo, kinanglan man ang kutsilyo. Oh, sige. Ang lasa ni guys, murag kakao. Oh my God. Wala, iana, ramang good na sa pagod. Ala ka, uy, taga-syudad, uy. O, gani, ana, ayan. Great. Oh, Oh my ayan. gosh. Pakita na ito sa Madam People. Ang lasa ani, mura ni siya og kanang, di ba murag marang? Marang nga koan something. Tadan! Ew. Oh my gosh, kagamay. Uy, tamis kaya na siya. Yellow na kaya na siya. Oh, sige, isang mato. I remember, high school pa ko, kanang, dagko ka itong mo sa una. Gamay Na- na niya. Klase-klase naman din akong mga guesting di ay. So, abangan nyo guys. Ang iba-iba dyan. Sige na go. Kung sa maning koan, cacao, is it good for the brain, good for the heart? Wala, nag-vlog ramang ko ma'am. Wala mo ko nag-research yan. Masailuan yun ko ti Jade. Wala ko na-inform. Let us check. So, Wala ka, oy. panawin mo. Grabe po siya. Sam, mo kaon na ni? Sam, kaon ka di Sam? Ayan. Dadan. Doon lang siguro sa, ayan. Kaning gamay or kaning dako? Ikaw. Ay, kakao. Basta chocolate na siya pag makuan na, ma-process na. So, kinahanglan kitag process, guys. Tanan. Ayan. So, this is low in sugar, Yes, and no? Based on my research. Char! layo kay Kati Jade. Sige na, go. I was like, dila nang layo. Later na sa- Sige sige na. Sa yung heart. Ben, at Mga least time. Huwag man unod. Inog naman good ko. Ay, siya katong hilaw-hilaw tada, no? Dito. Lara, oh. Lasa. Liso naman ako. Magkaman mo kang asin. Ben, ato i-try kung batang agasin like sa... Magkaman yan sa kilid. Sure na yun. Grabe nakaparat. Kung imo na ito to, dala tanan. Gang. Kailangan tagkuan. Sa lupin ng kalapugan. Hindi, dapat dili dahil ni ilabay ning liso. Okay? Ibulan. Ibulan Ako na siya. Muna siya guys ang ginahimo og sikwate. Yeah. Pagkaon ani iluwa ang liso. Para kang Lord ba? Ayaw kumpiyansa ha. Mag-tights good. Ano ni bot? Tanan liso, dili gyud na kaunon. Oh, good. Main ba guys? Grabe kahayag kayo. Ito ka na natin. Sige siya mo kang kakao. Kagang. So, cacao is a source of fiber, protein, and healthy fats. Fiber guys. So,
What are you waiting for? Eat cacao. Sa mga wala kailag cacao, diha, mo ni ang cacao. Guys, nag-endorse me na iFarms in Orbilin sa cacao sa ilan. Yes, mo adto ta sa among farm. So, if you wanna buy... Endorse mo. Lalo mo ko bayad ano advertisement na DJ, dala ka diha. Alam mo naman na ko. Sige. Cut sa ang video. Ay, kala magsaray-saray may itor ko niya. Wala, ayaw ko kapilapil, pero ni hi! Grabe siya! So, mga kami graba no. Sa bukid. Taas po si mong bike, eh. Sana all. Sa mga dumi graba na. Santol, mangga. Ako, fruit salad na lang mi. Napay avocado ti Jado. Ay, hindi. Avocado din. Yeah! So, here we go. Karon nandisturbo may nami sa... maniki sa manibalay. Balay nila Edsel. Ay, Edsel. Hala, it's locked. Ala, wala. Di ka welcome. guys. Sorry. Dili ka welcome. Ayun, na si Zia. Char, grabe. Mabasif ba na? Where's Zia, my loves? Where is Zia? Hi! Pasud lami. Here? Hi! Hi, everything! Ay, muni lang po. Nananulog yung Miming. Hi, Miming. Ay, natulog man si Mommy. Ay, wala. Ano Si yun? Mommy, pwede yung mga iyon ko. Hi! Grabe na. Smile! Ay, natulog na si Shira. Hi, hi. Next time, nalang namin sa... Yeah! Sorry, I didn't remember. Uy, next time na lang. Wala mo tayo nakalagig yun. Sige na, sige. Sunod, mag-ready na mi. Bye! Hala, na-toxic. Ay, wala ka. Uy, naram dito nga siya yung balagin. Wala, ilaging putol. Hala, Ilaging putol. tataas na sa kuan, uy. Ay, balingbing. Starfruit. Look at this, guys! Starfruit. Balingbing. Puro short. Hilaw pa man. Natin na mangga. Wow, na mangga. Hi, welcome back for this is part 2 of our vlog. So, humanang may kaog cacao karon mga napod ni og mangga. Ala, grabe, let there be light. Grabe kayo. Uy, hayag na kayo noon. Against the light na. Ah, okay, sorry. Ay, okay ra. Ayan. Hi, Samsam. Hello. Say hi. So, pakita ang mangga. Manggang harvest sa among farm. Shirin! Sa among Pak! Oh, di ba? Power kayo na, murag mangga. Diba? Mangga? So, ano? Aslo mo dahil. Gamay na siguro yung iba ng sugar dito sa farm. Asong good siya. Asong hindi naman. Alam mo, hindi na yung nature. At not unless kung hinog. Di ba? Unless na siya. Ika na si entry. Gusto ko lang. Sawag mo ko eh. Let me try. Oh. Wait, mag-try. Asong mangyabang? Murag mangga, no? Hindi, murag mangga. Nagbabaang lang. Kulang man ang sugar no? Ala, butangi, og isa ka kilo nga sugar. Tumbutangan, babe. Tumbutangan pa. Ayaw, kanina lang. Magbutang ko ako. Dili man, ibutang na lang na to para dili ko. Na-IC Ganaan dito. ko mag-sugar. Hala ka. Lami, dahil ba lang sili, nga na? Yes! Kabalo baka ka itong mga childhood days na mo. Grabe, butangan na mong sili. Kanang dili na bakaon ba? Alam, pag umanin yung kaon, pasalupan pag-yun sa akuan. Hala, ka-relate si Samsam. Oh my gosh! Puro yung channel. So, sige na guys. Bye guys. Bye-bye na mo, B. Bye-bye. Ako mga guestings, ako mga vlog. Sikat na sila.